Nindot kayo ang plano ni Kristo, mga igsoon, kay ang iya di ang pag-anhi nato bunga gyud sa iyang tinguha nga magkabatontag kinabuhing madagayaon. Kaning madagayaong kinabuhi, ang meaning ani malipayon niya, kontento niya, balaan. Naaba mo aning klasihas kinabuhi, malipayon, kontento niya, balaan. Tas ang kamot kinsay do na aning kinabuhi. Mao na mga kawatan mo, mga tulisan. Matod pa ni Jesus, di gani mo muagi nako, mga kawatan mo og tulisan. Nya unsa may buhaton sa tulisan, sulod na sila aron pagpanulis, pagpangawat, pagdagmal, paglaglag. Nanabitang mangiskis ka sa imong kilay, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan. Ambot lang ninyo. Kanang mga saba ka sa imong anak, sama na imong giatiman o imong gidagmalan. Mga tulisan. Kanang tulisan, mamugos na sila kuha sa dili ila. Niya ang kadtong gikalipay sa ilang isigkataw, ilang kuhaon mo na nga maghilak na intawon ang gitulisan. Muna ka na mga ginikanan bitaw nga kusog kay masuko nya ilang anak kasig dagandagan, malipayon in taon kay kasigig dagandagan, kaliton lang nilag kasaba, maghilak murag gitulisan. Ngano maghilak man? Kay gikasabaan. Nganong gikasabaan man? Kay nagsigi og lipay-lipay. No? Mao man ay bisyos mga kidikanan, hasta sang pare, bisyos nas pare. Lipay kay mga sakristan, na di gyud sila mo serve, magsige lang sila suroy-suroy. Ingnon des pare, ay na magbalik din hidong. Or na inyong bisyo, panguli mo sa inyo, kusmo din taong kay naong ang sakristan siya, wa makikamanghatag kulikta, saba ka diya. Ni atay gamay kalipay, imo pag yung hilaptan, ikaw gani, na maginanimutan ng kulikta, magana na sila. Panagsa sa tingali, pero ambot lag pirmi sa ka. Muna, kumusta man? Gilingi ako nung na imong tupad, pangutanay na sa mga katulisan ka o liwat kang Kristo. So ang maayong magbalantay, ang iyang hunahunaon ang kalipay sa iyang mga karnero. Matod pa sa unang pagbasa, sa may gisgutan sa unang pagbasa, saan to? Kinsa may nahinongdom? Ningon si San Pedro, luwasa ang inyong kaugalingon. Pabunyag mo sa ngalan ni Kristo, ni Jesus, kadtong inyong gilansang sa cross. Say pasabot ana, nga aron ta maluwas, kinahanglan nga magpabunyag ta sa ngalan ni Jesus. Kinsa si Jesus? Ang tao nga mauyoni sa mga tao, ilang gilansang kay wa sila kauyon niya, magpabunyag ta. Unsa may di nato mauyunan kasagaran, kana gyung pag-antos. Di gid ta kauyon ana, mo nagigamit ni Jesus ang pag-antos nga wa nato mauyoni niya, inigbunyag nato. Matud pas ikaduhang pagbasa, gitawag na ta aron mag-antos. Kanindot, no? Sige, lingay mong tupad.
Inaganahan ka magantos. Sige ba, pangutan-a ba? O dili gani, bunyaganan pa na. Pareha na mga fraternity ba? Di ba? Inig dawat nila na, sa titawag nila na inig dawat. Kana bang naayosay mga matay ganina sila? Di man na hising, initiation. Ano na ilang tawag, initiation. Mao man na ang sacraments of initiation gauna diha bunyag, nya dayon konfirma, nya dayon sa may lain sacrament of initiation. Ha? Wa na ko kibaw. Sacrament of initiation, bunyag, konfirma, unsa man? Wa na bitaw kay nomdom bitaw. Kumpisal, Eucharistia. Mao na ang gauna gyud bunyag. Nya inig bunyag nato miambita sa kamatayon og pag-antos ni Kristo. Mao na sila nga mga gibunyagan ang ilang kinabuhi sige nagsunod sa kinabuhi ni Kristo, muantos para sa iyang isig katao. Nya inig himo na niini ang Ginoo na mo'y mahimo natong magbalantay. Nya kung ang Ginoo na'y magbantay nato, matud pa sa atong tubag sa Salmo, sayang yan, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Stang nindota, no? Total contentment. Kumusta man mo ron? Napay kuwang o wa na? Inigtanaw nimo sa samin, way kuwang imong naong? Ay daghang kiskisanan, badlisan, nusnusanan, kuluranan, daghan king kuwang. Pasabot dili Ginoo ang nagbantay nimo, ang yawa mo'y nagbantay nimo. Nigtanaw nimo sa imong balay na kuwang wa, daghan king kuwang, pintal, padak-an, koralon. Nigtanaw niyo din sa parokya na ikuwang wa, na ay kuwang muna baligya patag slat. Tanaw ninyo sa atong slat na pay kuwang wa na, dako pa kay kuwang. Ambo apil baka ning kuwang na ikuwang ang atong slat, pero wa man tingali ko nibati nga kuwang. Wa ko nibati ba nga kuwang? Kinsa may nibati nga kuwang? Kamo. Mao bitang wa mo namalit og slat. Kinsa kuwang pa man ganini, pangayuan pagid ng pare. Pero ako wa ko mobati nga kuwang. Kun unsay naa, ako ginang i-appreciate. Kining tanan mura ra ni siyag duwa-duwa. Pero sa nakita nato ang atong ginagmay nga pagpaambit, nagkahulugan di ay og dagko nga kalampusan, dagko nga kalipay, og dagko nga tingusbawan. Mao na ang maayong magbalantay, dili magsapayan kung gamay ra ang iyang ikahatag, basta lang para sa uban. Mao na kamo nga nintabang ani namalit og slots, congratulations. Nya kamong mubalik pagpalit og slots tungod kay tiwason gyud natog palit ang nahibilin, labaw na gyud kaayo ang grasya ang inyong madawat, no? Na lingiya imong tupad. Ina mo balik pagpalit og slot. Ina. Nawa na giniling sa kapoy palit pa dire. Ang nagsunod sa Ginoo di ginakapuyan, pero kana mga tulisan, mga kawatan, kapuyan na sila kay mga tapulan man na sila. Pero ang kaning mga kasunod sa Ginoo di gid na kapuyan. Bisan pag anigwa nay madawat nga kaayuhan, bisan pag ang kasakit
mahimo pa nilang kalipay sa ilang kinabuhi. Muna, wala na'y magmakulang pa kanako. Hinaut unta, mabati ni natong tanan, tungod kay kita nagsunod man sa maayong magbalantay. Manindog ta, ug atong ipadayag ang atong pagsunod sa maayong magbalantay.